Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwat tampo. Ako si Lucy, og kining maong kaagi ni sa suod akong amika nga si Izzy, usa ka mahuyang. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, If I Would Have Known. Ano pa dahil sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Toledo City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga, Lucy. Ambot lang yun ni mo, nak. Wa ko makasabot ni mo. Ay, maayo naman unta ang kita ni mo sa salon. Ganun nang-apply pa magyud ka ng call center agent, oy. Moms? Ay, kabala ka, good. Matrabaho magyapon ko sa salon, good. Kasi may nag-ingon nga buhian na ako akong trabaho dito. Unsa? Magdoble-doble kag trabaho? Uy, nak. Nahibaw na baya ka ha kung unsa kakapoy na magtrabaho sa usa ka call center. Dili pa fix ang imong katug, anak, kay mag-usab-usab ba yung imong shift, anak? Fix pa sa sweldo. Ma, ay kabala ka na ko, gon. Bisan to nung babae ka akong pamati, no? Pero lalaki gihapon ko, uy. Kaya, kay di na po, moms. Nahala, sige. Ikay bahala. Ang ako lang ba? Tag-on sa kang orasa maulis kadlawon, ana. Ako, nak, na ako'y salig ni mo, pero wag ko'y salig sa laing tao, oy. Sakto si Ma'am Shini mo bayot. Og una-una ako no, be. Lawas ray puhon na nato. Unya imong gihansakan og dagang trabaho imong kaugalingon. Girl, relax, good. Ano ba silang inahan ako, ay? Girl, concern lang sad po nimo. Ikaw gud akong best friend. Mura na gud ikag igsuon. Kay syempre, di ba? Wa na tay gitago sa usag-usa. Dili lang ko gusto nga naidaotang mahitabo nimo, okay? I know. Thank you, anak, girl. I love you, kayo. I love you too, girl. Diyan naman ako nagka, ay. Ni anda de. Dali onay kape o nagigop ko. Sakto kaayo. Iba kang pahigo pa sa daan na. Oh, dali Imo na ni. Thank you, ha? No worries. Ana gina basta bago pang magtrabaho dinhi kay imong body clock, mag-adjust pa man na. Mo na magsige na lang kag duka. Ug aron di ka dukaon, no? Pakigchika-chika sa mga tao dinhi oy. Ay, mapabugod ko'y kaila din, Mauwas ako mo doon. Sige lang. Niya naman gyud ko. Pwede nga, kita lang mag-check ha. O pwede kang ma-introduce sa... o ba na itong mga kauban din aron di na ka mauwaw, okay? Thank you. Jezza. Muna akong pangalan. Ay, nice to meet you, Jessa. Ay, zide ko. O, di ba? Nailailan
na nimo ang tanan. Oh, di ba? Oh, thank you kay ha. Oo. Pero abi na ko sa opisina rami magila-ila. Uy, dinihinday sa club. Unya, sa'yo pa pagkita og madyot. Ay, sus. Kinahanglan sa diyag ka mo anduan, no? Eh, pag sige, ugunahon na sa trabaho, eh. Kay mapariya ka sa uban, nga magbisyo na lang tungod sa kagrabe kananing sa trabaho. Pao ba? Yeah, enjoy life. Sama yun, ko do. Oh, tanawa. Na yung mga ingon na ana, oh. Tanawa, oh. Hala, day. Nay, gwapo. No, dalawa. Kita ka? Look. Oh, dali. Doolo lato. Ang papa. Ay, ka lang, uy. Ha? Bawa man ko ano. Uy, ha? Ikamayo ka kay gwapa man ka. Magkay babae. Ako mawadyo ko. Hala, no? Kung saan niyo pagkauyat, kung yun anak ka, ubus imong tanaw sa mga kagalingon, oy, bayutak ka. Ay, dali. Pangitaan unya tika og love life, ha? Ako'y bahala nimo. Pero sa pagkakaroon, maghunting sa to. Ay, nakalako niya after sa to chef day. Ay, oo. Magtrabaho ko sa salon. Ay, sideline naman na. Ay, sideline na ni mo. Dali, kuyog ta. Ha? Asa man to? Kita na kog laki nga pilayla ni mo. Magka-love life, nagyod ka ani. Wow! Pagsuda yun. Lagi, oy. Basta binawangan ako ano, ha? Nahibaw na ba ka na itong mga bayot. Pangartahan na nila. Tagsara ka, makasugat ang true love. Oy, di na pwede na ko, day. Ug usapan, no? Di ta magpaibaw nga bayot ka. Mangilad na. Day, babae kang tanahon. Pero usba lang na imong tunga kan pinaka-sweet kani mga tingog, ha? O kontrola lang gyud imong tingog, ha? Kana ba? Kana imong tingog. Kontrola lang gyud na. Aron di siya makahalata kung unsa ka. Day. Hoy, gabaan ba yung taon ka, anak, girl? Pero kung maunay pa ron, di ko binuangan. Buhaton ko na. Ingon, ana na ba gini ka kadesperada, girl? Sultihan natin kas tinuod, ha? Kung ang tao nga tinuod nga ma-in love ni mo, dili na mo kinalang mangilad. Kay kung mahal gid ka niya, dawato niya kung si kinsa og unsa ka. Girl. Sige, kagtotod na ako. Jethro, uy. Abin mo, guwapa kay ka. Lahi mong beauty. Mong ako magduduha o pagkikita ni mo. Siliyang ningang si Chisa ako nga. Na siya friend nga single o guwapa. O gipakita niya yung picture. Salamat. Di na ko magdugay pa. Pasigbaon na ko sa lain. I see. Pwede ti kami mong girlfriend? Unya, nisugot ka na yun, ha? Oo. Wow, perfect! Very good. O, see, nakauyab na ka. Ug ayaw ka bala ka. Di ko masugot nga binuangan ka niya, ha? Ako ray bahalaan ng Jethro. Salamat yung kay Doy. Oh, sige. Kung mo na makalipay ni mo ang pagsunod sa mga tambag ni Jessa. Sige, sunda. Wait. Nakabanta na gid ko nimo.
Nangigi ka ni Jessa? Ha? Uy, dili, uy. Og dili ka na mahitabo, girl. Ako, igor ko sa pagtambag nimo. Og dili ko makabuot kung unsay desisyon nimo. Day. Yes, huwag ka masayop. Nangigigi na siya na ako. Pero, ay pagpadaan na, oy. Ay padaan na niya. Oo, magkaanak niya, oy. Nga, bitaw ko. Base na og nakagusto siya ni mo. Maong di siya gustong makauyap ka. Ha? Remember, babae siya. Og laki gihapon ka. Yun. Naon sa Miss Jet Crew. Nakabantay ko nga. Cold na good kayo siya. Tinagtan ako. Ay. Naon sa makasya, uy. Ay. Nag-overthink na sa kong sugod. Ato na ko si Jessa sa ila. Para malingaw ko. Naligaw para ba si... Oh. Ay, si? Jethro? Nagkunsa ka din eh. Love, human ako kaliko. Oh. Ay! Mga hayop mo! Ay! Ay, si! Sakto na, ay, si! Suma! Masamaan! Masamaan rin mo, traidora na! Asa kita ay duri mo, ha? Huwag ka masulti ko nga bayot ka. Di ba ako tinuodoy? Gisultihan ko ni Jessa. O ginuod kay ko ni mo, ay si! Jethro! Daan pa kita ko? Traidor kita siya. Sakit niya akong dugan, besh. Nasakitan ko ni Jethro. Pero mas nasakitan ko sa ibuhat ni Jessa. Nisalag pa man kay ko niya. Uy, Asa man karon? naglakang ko din sa kalsada. Ay, huwag ko maiba kung nasa ko pa doon. Di ba ko gusto mo uli? Laos diri sa bay. Mag-istorya ta, girl. Kapay na kayo. Di na ko gusto mabuhi. Ayaw na pagsulti ala, girl. Lahat na sakit nang inapadong na ako. Girl? Ay, si anak. Tita, wa na ang akong anak. Buotan nga anak si Icy. Dili ko makadawat nga wa na siya. Pero wa na tayo mahibok, tita. Sakit man. Pero kinahanglan na to dawaton nga wa na siya. Wa na si Icy. Wa na ang akong best friend. Muragid og nahugno ang among kalibutan pagkawa ni Icy. Og nahibaw ko nga mas labaw na sakitan ang iyang inahan. Maong wa ginako biyai ang iyang mama. Og hangtod sa hangtod nga magpabilin si Icy sa among kasing-kasing. Bisag pila pa katuig ang mulabay.
Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.